Hi mga kaopa, majubuntag itong tanan. Merkulis ron guys, July 9. Diya, para po dibaw July na. Binuo ko kadali ra sa panahon sa kaasang budget ra. Majung buntag ug majung oras sa tibuok kalibutan. Karon day guys, nang harvest sa pud si tatay og alibati. Sa gulan kuno ni ja og unsa man sa gulan tay? Aw naman mi adobong manok nga pang 3 days na karon. Ida na pong sa gulay-gulay arong malain na puputahe. Wala ro'y biyahe kay grabing baha sa Muntinlupa gabi ja wa pa siguro gud maka-recover ang uban mo nang gi-declared sa mayor nga way klase pero okay ba gasang uban pong lugar sa Manila ron nga way klase basta diri sa Muntinlupa gabi ra gi-declared ni mayor nga way klase mo nang naa si tatay kay pasayro kasagaran mga estudyante mo ja nga anday tag kuan guys santo nabunog na ni kay diha ranis kasaro to ni adlaw ay diha ranis Lunes pamakaon kay wa pa malugari. Sa katuday sig pangumusta namo ngano nga nami video, pasensya na mo kado guys kay mo lagi wa kadyo content na nara masud sa Viper ni ja sige patugtog, madugal ron kay wa nay nagpatugtog ipang na. Da naraman pud mi kanunay dari sa sud, wa man mi ka content. Na may ka content ka mura magtuaw na balik-balik na. Hapod may gilakaw nga importante nga di na kinahanglan social media kay daghan na ba yung mga e-bills ay sa ato ra ba ng panglawas manang iampo na mas Ginoo isalig kay na ra ba uban nga makahibaw na kay problema malipay nga na ba iduot pa ka madyo nang ato na laman pera na lang sa tinuod nga concern o tinuod nga nagmahal ansa naman ni santula tay na lata naman lagig santul dari kay dali ra mga lata 40 kilo pagajud kumusta naman mong tanan sa may kaliho kanin do deron sa jung taksa-taksa ka panimalay sa may mga lingaw kumusta man tuban o ba mo gipang bahaan asa mong lugar dapit minta na lang po mi dire kalusino kay na ibabaw mi kaluoy sa Ginoo guys kami na di may mabahaan nagamo laman dito kasag nga bagyo kasag hangin kay bantaaw mubaha mangilig kanal pero di ra jud pud maamot diri sa mansud atong kasag nga baha dito to sa ubos tapit sa Muntinlupa bayan dito sa munisipyo nga na kasang lugar gabi ang abtan pud sa baha grabing tibok baha man nagbalita ito pud sa housing ato sa palengke baha pud dito diri kay mura mag naibabaw diri mo nang di mabahaan mayabo na ubutang og tarong di mayabo alam magkaku mampunigtok ni santula ako na madlak to kung makatunog liso kay may nga man silang motor ako no may mo na kuno kung punuan sa santol Iski mo liso makabusog ang saan kuno gwapa o bijag batasan saan ka gwapa bijag batasan kira mo kuno nabali mo na sa social media trending nga
Wa pa kung kasal, di ko no angay magsilos. Kamu ray pagsilos kay kamu ra may bisag naong. A few moments later. Maniud to na din mi guys, manigamang paniud to ag alugbati gibutan ng tatay katong salin nga adobong manok og kuan sutanghon para sa bugnaw nga palis aw bugnaw nga udto maulan di uwan udto ug dapay among salin ganing buntag palidya ganang itlog. A few moments later. Luto dahil kong kamote Q guys, pang snack. Precious maangay po dani. Pero na ni, di na nabutang ang kamay. Ang galing mong mantika ang gigamit kay coconut oil. Hinga nira siya guys, giprito ra kay saan taman nga naman tayo bulilit. Para mong gigamit po daning mantika sa lubi, coconut oil. Ay si Precious muka nagbinag una po siya og dinang ag ipang tutho na po niya. Ug ingani mo angay na po siya. A few moments later. Maday sa to imong video rong adlaw guys kay insahon taman nga wa man sila ang ika-content. Ja. Bahin dahil sa katong ning comments sa kuan last na mong video katong bahin sa kinahanglan lagi ko mag diet kay mo malagi aron mugamay kay naalagi ko hormonal imbalance tungod sa mayuma. Si hi Ate Lordy Saladin de sa Japan. Pag low carb diet day pa no bread no rice bisan unsa na rice gawas shirataki rice lang. No banana, kamote bulanghoy. Daghan bawlian sa daghang bawal sa mayuma jud. Basta kay kaon kay pork, egg, chicken, baka gulay, busog jud sa protein day. Mao jud bitaw ti. Basta carbs. Iwasan jud kuno ag carbs. Kanon na palaman ay mga prutas pwede ra pod ja gulay. Ja manok. Di pod pwede ag red meat. Mana ag pwede mo manok ra jud. Isda nga na dya. Apay isda nga bawal kanang dugoon. Dya mora to katong gulay o prutas o manok. Dya kay di man jud ko kagwanta og way rice sa ginahini na lamang ko urag buntag laman ko mo ka og rice sa kauto kagamay nga na. Dya nagkagabi og nahilaing pwede prutas o gulay na laman. Wala yan sa pagkakuda ni muniwang. Abalag og di muniwang basta mobawas ang timbang kay og sige ko na tagkaano bawal aghang mayuma pod mo active kuno mo paspas sa kadako. Nga last na ba ko nagpa-ultrasound kanto ratong pag padung pa ko mga anak nga tuig nagud kapin si Precious wala pa ko nagpa-ultrasound mo sa bugan sa nakadako ag sukod sa mayuma. Kay nagka-istorya hinom pod mi sa midwife na kinahanglan jud ko magpa ultrasound para may bawan ning dako ba og ana magmayuma kay naman kuno pay uban nga og mga anak na di na siya mo dako kay wa na mo inat ag matris walang need magpa ultrasound ja may bawan og sa ning sukod kay naman di ko na po injection nga pwede matunaw tong mayuma kay katong midwife sa center katong ija ko nang isuon kay ija ko nang gisuwa dyan og inject natunaw ko no anam ko nung kagamay bas hindi ko no pwede pa pagkahamay nga to nga di pa i-surgery nga dyan lang mga tagingana dyan ngayon po siya og operahan ng dyan ko no ko mutabang siya mukuan siya para maka kuan ka sa operahan nga di ka jumahal kay mubalik ko to sa hanggi anakan kay mugastos naman po
bayad naman po. Bayad na. Murag siguro pag nga tos pagpanganak. Unang kinahanglan jud ko may janggay nga iwas ko sa mga carbs ug kanang mga red meat nga ako ni kusog magpadako sa mayuma. Kinahanglan nga mo reduce pud ang timbang kaya aron mo kuan pud siya di siya yung tiba. Malagi nagpalit na lamang jud og timbangan nga kanang tungtungan nga order ko sa Shopee. Kay ahang monitor ang timbang ug unsa gadjud ug kanang bawas sa kaon. Kay aron mas madyo man kuno og mogamay ang timbang kaysa padako og taman. Ordas tingagi pagka January 67 jud ko, unya hantod ni 65, unya hantod ni 63. Basta na pag makaya pa na pagamay-gamay. Sabi na karon ning kaan specials di naman ko kadyo mong katasan jud di man para sa una so pa sa pakana nga nasigig tutoy mo nang gutom jud. Karon makagwanta na ko og diet ginagmay bawas na sa luto. Murag makaya na na. Ang santa man nga kita may natungnan sa ingana pero di man nung pwedeng kuan kay mayuma dali ra man na siya. Pero mao lagi gihapon og operahan murag gihapon cesarianan. Mo giingon sa ang doktor lain na pang abri. Hadlok kay na abri na ba ni hangti dyan nandiyan abrihan na pag-utro. Dahil sa precious kanang pwede na po siya mabilin bang ay kanang di na di ba og ako kanang mana na siya gaway tutoy kay pamanggihapon na lutas. Sa katong niingon nga nung panagsara may maka-upload og videos mo alag itong giingon ninyo nga narami permi dari sa sudya wa ka joy ka content nga murag interesting nga napay sige patugtog dari puli-puli rag silingan at bangon sa kilid nga na may ka joy ka video nga magtarong-tarong manang mo-update na lang po ko panagsa ug unsay nahitabo das mga niaging adlaw din may mga lakaw kinahanglan mag-video kay kanila gin unuan unja may bata sa datang hawid og cellphone ang kadong salamat sa nagmahal na mga way paglibad kay nakapamalit ni og kinahanglan ni Krisos gulay utan gulay kapalit pud mi silang kinahanglanon nga tubig diaper nga na kanang kadong salamat sa imong pagmahal na mo labi na ni Precious kay bawa nakagkinsa ka ano man na oy matuog ang kadana ja shout out ko ninyong tanan labi na sa kanunay nagtimbaya sa among video ja kadong salamat sa kanunay nagtimbaya sa sige panglantaw labi na katong sige comments shout out ko ninyong tanan ja ang nasa Pilipinas ron doble amping kanunay kay uso na pud ang baha-baha diros Muntinlupa siging baha bingka dara sa mong gipuy-an kay murag din ka mabahaan kay naibabaw mi ang problema laman ang madari o kusog hangin ja sa napos lang na so dabi na karon nating init na pud summer na doble amping pud mo kanunay dahang tanan ug dahan kadtong salamat sa nagmahal namo nga way puas ug way paglubad natpanta nga makita-kita gihapon taninjong tanan pohon Kista tayo. ja mo na to dahan kadtong salamat ninyong tanan ja amping mong tanan kanunay ug God bless us all always